guys, it's me Chloe, and for today's video is mag-vlog ko in my sa akong whole day gyud, but not dili gid siya static nga pagka-vlog. Akong content karon is about realistic yun pag kita man mga kwan ba, mga hugaw, makita yun yung mga kalat. And yeah, kay wala ko sa mood karon mag-aesthetic kay kapoy kay ang school, mag-draining kayo. Training pa ko. Basta daghan ka kayo tapos akong life karon. And wala ko sa mood mag-aesthetic. So karon is mag-prep ko sa akong self. Nangilamos ko daan. Ako naka-vlog, nangilamos ko. Natutbrush na pod ko. But, sa nakabalo sa tanan, di ko galigog morning, kay galigo ko, o evening, lagid ko galigo. Kandingon! Kinsay kandingon? Ako! Charis! So, I'm using my, wait, gagaon sa ako ng mga para sa face. So guys, mag-share lang ko sa inyo what I'm using. Labi mag-adto kog school. Like, simple lang. So, I'm using for my underarm. What I'm using for my underarm is this Secret. Humot kini siya, guys. Muna siyang ginagamit. And for my face, I'm using Cetaphil SPF 15 sunscreen. And for my lotion is Aveeno. O diba, mga package, mga kuwan. So, mag-start na tag-prep sa tong skin. So, done na gitarong nakakong buhok. So, time check, it's already, it's already 6:07. And di na ako magdali kay 7:30 ra bagid akong klase niya, yaya kay ko. So, first, I'm using my Cetaphil sunscreen. So, guys, dala ko i-share about aning sunscreen. Okay man siya, but iyang consistency man good is sticky. And, di kinako type ang sticky nga sunscreen. Pero pag mag-set po siya sa imong face, is grabe po din ka soft imong face. Mo po yung advantage niya. And next is I'm using my Pink Flash mascara. Kabalo mo guys, karon is bagyo diri sa amo. Like last night, signal number 1 na mi. And one of my classmates is nabahaan. Yeah. But nawala naman noon. So, tuloy ang klase, walay suspended. Dilis ako maglipin kay magkaon pa manggod ko. Next is, I'm using my Pink Flash nga matte lippy. Brows, I'm using my mascara lang gyapon. Para mapalift lang na siya gamay. I wear today. Guys, mag-share ko sa inyo sa akong ginagamit ko perfume. Kining romantic party. Oh my gosh. So, parang siya sa tong lower part. Pero ginagamit ako siya since humot gid siya. Labi na ang rose. Honey Bunch nga cereal. Di pa dala gyapon sa sponsor nako. Guys, I'm done eating. So, before gid ko maglakaw sa among pad is need na ko tarungon ang pad. So, diha lang mo. Watch mo sa ako unsa ka ko ang bed. So guys, gidala gid kog jersey kay mag-training gid ko later.
And for my short, naka-short ako daan. Guys, tip lang ha. Isa na ka tip ako ba-share? Pag gusto mo, di maglakra ang inyong panty. Akong usually maguginabuhat is like short lang ko like cycling. Then ang cycling is buot ka ko siya panty liner aron dili magbakata nga to ang julalat. Para pod walay linya-linya sa panty. Mo akong usually ginabuhat. Labi di gusto labi visible bito kayo ang akong panty while ga shorts ko kay ga play ko volleyball. Akong ginabuhat is mag cycling ko. Put ko siya kanang panty liner diri sa part nga sa upper and makusuoton. Tapos ayan na po din ng another short. Dapat double ang inyong short ha. Hi guys! So, nakabalik na ako sa balay and look! Kisa nag-welcome sa kuha. Akong hugason. And, mga kailangan pang arrange. So, karon before ko matug or mag-rest, need yun ako manglimpyo. So, karon abanin ko ninyo kung saan na pang limpyo dere. Char, saan? Di manglimpyo. Do. So guys, na ako'y duha ka avocado dere. Hapit na siya malata. So kailangan ako siya kung ano, nalimot ko. Sayang kaayo. Dayon. Ano naman siya nimo? Diba? Mas dali siya mong gawas kung niliso. Sa kanan na ano ni mo Almost ko ano siya, pero we have to eat this kay sayang. So guys, nami leftover diri ang palaya murag hatag sa akong tita. So inito na lang siya sa kumanghod. Feel na ko lamig kini siya. Oh my gosh. Ay, kabalakad balag dako. Katong gamay, gamay. Ayaw, gamay na natin oil. Muto ko pangluto. As in. Nara guys, oh. Lamig ko siya guys, like as in. Lamig ko siya. Eh, try ko ba? Lamig ano? Mag-isa ko na, ito avocado. Lata naman itong avocado good. Guys, ibutang sa ako na siya sa ref and after sa kanang panglimpyo na mo, magkaon na dayon mi og panihapon. Merienda din na mo after. So guys, is Ay, ako mag-smoke. Nara, nagkamula naming eat. Kuan ang tablet ba? Ha? Magta Netflix. Tara, Netflix. Okay, magtanong may Netflix. Siyempre, nakain na. Magkaon na mi, and among sudan is ang palaya. So, let's eat guys.
tungod kamulo pa siyang kaon. Awan niyo. Diba? Kamulo pang kaon. Ako, mag-take na ko rest. Kay sayo pa ko ugma. And napapod ko himuon nga project karon. So, yeah. See you tomorrow, guys. Hi, guys. It's me, Chloe. So, gahapon, like, dagan-dagan kong nabot gahapon. Pero karon is, mag-clean ko sa akong apartment because messy gid ka akong apartment. And for today's video, mugay ito, mag-clean ko sa apartment. But first, atong buhaton is, mag-wash ko sa akong dishes. Kaya look, daghan kay akong dishes, girls. Daghan kay dishes, guys. Like, as in, like, so many. So, without further ado, let's get to the video. Mali siya ang dishes na mo karon, daghan kayo. What? And man ako sa gipang buhat, guys. And mura gito siya tanan. And this week is motok tanan ako gipang buhat. And I hope you like it. And please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell for more videos. Love you all.